pamilya. Sa boxing ako nanimpalad og miintra. Si Manny Pacquiao kay maumay akong idolo. Miintra kus boxing basin pag mo asinso ko. Nagpractice dayon ko adlaw-adlaw nag-jogging. Sustansya ko linungag rang saging. Ang akong trainer si tatay ko nga hubakon. Sa boxing mo sokol kami bisag way panihapon. Hidligid ang ngalan ko sa mga pista sa baryo. Amateur boxer lang kay dili eksperyensyado. Mablak ay mapangang lawas bunog kaayo. 300 pesos nga premyo malipay na ako. Ambisyon nga boxer dili gyud basta-basta. Kung sa lawas wala kay disiplina. Kung daghan kag bisyo unya pala hubog ka. Wala pang musikat siguradong laos ka na. May na-enkwentro ako usa ka boxer nga negro. Murag bulldog ang hitsura, nikulbaan ako. Ang akong lawas nga payat taon kaayo. Nahadlok ako kay simba ko, madidbol ko. Unang round di pagting murag kamig iro ug iring. Naginukdanay mi libot sa ring. Ang mga nananaw nangatawa og namakpak. Gihutoy si tatay kami suol iyang hubad. Nak-corner ako nang hilam uskos mga sumbag. Mibalos ako sa itlog akong giaperkat. Referee mi uwang naigo sa kumo na taghapan. Nasir ko ang referee, not out na kuyapan. Boxing kay nagubot, gitabla na lang.